giawhag na to uban nga musuporta gid ta. Nya unsa may mga angay natong buhaton nga musuporta gid ta. So kita mismo maglikay ta nga makasupak ta sa mga balaod ug palisiya sa atong syudad. Mao ginay sa mga challenges, sir. Dili man gud pwede, sir, nga abi kay nay pulis, bahala na nang akong bag diha nga nay kwarta. Dili lagi na mawala kay nay pulis. So dili pwede. So crime prevention, sir, mag-starts gyud sa atong tagsa-tagsa ka mga katawhan. So naagi mga panahon nga ga-prevent gid ta nangita tagpaagi pero di gina gyapon na to malikayan. Mao nang gitawag nato nga naatay crime suppression, sir. So duha nga atong programa mao nang prevention, mao ang pag-disseminate ngadto sa ilang mga nga mao ni ang gibuhat sa atong kapulisan. O bisan pa sa gibuhat nga prevention naagi makalusot, sir. So mo na nga atong gitagaag aksyon kutob sa atong pagpaningkamot nga mahatagan gyud og pagtagad ang mga problema hilabi na naay kambigitan sa kahusay o kalinaw.